di na sila mo undang mga guys, ug di nimo patyo na ilang queen. What? Grabe. Grabe. Problema ani. Ano na nila? Kanang nara mga guys. Wala, naramak ni dako kay mak tama na mga guys. Namak may queen sa kuan mak Ano siya mga guys? Tama na. Ayun kanina mo siya. King mo na siya. Basin. Batay ka. So mga to guys. Nara guys, tuko kayo guys. Guys, ayun si guys. Tuwa guys no. So wala na guys. Alum kayo guys, bro, magdam kami. Hindi na kayo. Wala na gusto yan Palit-palit. Queen sa anay ni siya mga guys.